reunion for 7 years. And for 7 years, dili na mahitungod sa effort sa matag usa lang, kundi mahitungod na sa kaayo sa Dios sa usa ka pamilya. And the reason why nga adunay effort ang matag usa kay nagikan ang cause or ang ugat gihapon niining tanan is ang kaayo sa Ginoo. And sa tema ninyo, ang pamilya ay biyayang dapat ingatan, pagmamahalang dapat alagaan. I believe na sa inyong tema, bago kini nahitabo, kini ato ning na-agree. Dili ni basta-basta lang nga pulong, dili ni basta-basta nga sinulat lang isip ko sa katema, but aduna kini mensahe. And kini nga mensahe aduna say purpose, katuyuan sa atong kinabuhi. So, mga higala, I would like to state pinaagi sa inyong tema and para po usab sa inyong pamilya and bisan man sa kasilinganan nga makadungog niini nga pulong sa Ginoo karon kabuntagon is mao kini ang pinakanindot nga katuyuan sa atong kinabuhi. A family with grace is a family with faith. Akong bisayon, ang pamilya nga napuno sa grasya sa Dios mao kini ang pamilya nga adunay naong nga may atubang adto sa katawhan ug sa Ginoo. Okay? It's because sa mga clan, even sa mga aduna po kami clan, aduna po kami reunion, sometimes maka-join kami, sometimes dili. But ang tinuod nga naa sa sulod sa panimalay, dili ang kwarta. Dili ang kadato, dili ang posisyon, kundi mao kini ang Dios o diha ka mismo na dato sa grasya sa Dios. Ang pamilya nga puno sa grasya. O kung ang atong pamilya puno sa grasya, muni ang pamilya nga aduna tay maiatubang ngadto sa uban. Una-una magud sa kadaghanan nga ang pamilya sa atong sulod sa atong pamilya, kung adunay nahuman ang usa ka anak, kung adunay taas na posisyon o ranggo ang usa ka parte miyembro sa pamilya, aduna tay naong maiatubang ngadto sa ilaha. Well, atubangan lamang na sa kalibutan. But I tell you, kana dili kana sa bulungkan. Ang tinuod nga pangalan sa pamilya nga bulungkad kanato mao kini nga nagikan sa grasya sa Dios. So once again, a family with grace is a family with faith. Sa kanato mahigala, no? So gikan sa mga kabatan-unan ug kanatong nga mga hamtong hinaot ato kining ma-absorb sa atong mga kinabuhi. So ang pamilya, gasa ni sa Diyos. Mga bata, dili na makapili kung kinsa nga atong pamilya. Mga kaanakan, bisan kita nga mga ginikanan, dili po nato mapili kung kinsa dapat ang atong mahimong anak. Because a family is a gift from God. It is a gift from God and it is a gift of God. Gasa kini sa Diyos. And ngayong itagasa sa Diyos, kay tungod gidisenyo kini sa Diyos, aron kita mismo, ang gugma sa Dios nga iyang gipakita kanato, iyang gibutang kanato, aduna tay pamilya nga kabutangan sa gugma sa Dios. Sa kanato nga dili lang ni sa pulong nga ay gugma ang sa pamilya. Sabi nga sa inyong tema na pagmamahalang dapat alagaan. And nasayod pa kita nga ang tinuod nga pagmamahal nagikan kini sa Dios. And kini na sa atong kinabuhi karon ug dapat mao kini ang mahimong sentro sa atong kinabuhi. So, it means nga ang pamilya, grasya o panalangin kini sa Dios ug malipayon ka dapat nga naa kay pamilya karon. Malipayon ba ta nga natay pamilya? Amen. Murag gamay ra man ang malipayon diri ang natay pamilya. Diya sa layo. Malipayon ba mo nga namoy pamilya? No? Gamay ra gyud, no? But fortunately, mga higala, mga igsuon, ang pulong nga pamilya gikan gid sa Dios. Dawaton man nato og sa dili, kini gikan sa Dios. And ang pamilyang igihatag sa Dios kailangan atuang at imanon. Sama sa inyong tema nga ang pamilya, ang pagmamahal na dapat alagaan. Dili man ni pwede nga naatay gugma nga dili nato atimanon. Sa kanato. And kailangan adunay pag-atiman, tungod ang pag-atiman, pagpasalamat kini sa Dios,
nga mo'y naghatag sa gugma o naghatag sa pamilya para nato. So, simple lamang kayo, ang grasya gihatag sa Dios para nato dinhi sa pulong sa Dios ug ato kining maipakita ngadto sa uban isip pamilya with a face of grace. Everybody say face of grace. Face of grace. Unsa man na? Mao ni ang naw nga adunay grasya. Ang naw nga adunay dungog, ang naw nga adunay kalipay, adunay gugma, adunay kalinaw, ug adunay kahayan. Okay? So karong kabugtagon, unsaon man nga ang atong pamilya or para kaninyo usab hilabi na sa inyong clan isip Buendia, unsaon man nga ang inyong pamilya mapuno sa grasya sa Dios, aron nga ang ato ang pamilya aduna say naw nga maikaatubang ngadto sa uban nga adunay kanindot. Okay? Well, dili man gyud kamo kini, but let me just pasagdi lang ninyo, i-allow lang ninyo nga ako ning masulti, tungod mo kini ang ginatawag bitaw nga naandan sa uban. Kadalasan manggod sa mga pamilya dinhi sa kalibutan nga wala na tay pakialam kung sa isulti sa uban. Well, tinuod na. It's okay. Importante, gibuhat ang maayo sa sulod sa pamilya. Pero, ang importante din na, isang atong pamilya na naay maisulti ang uban, mahitungod sa Ginoo sa kinabuhi sa sulod sa pamilya. Asab ka natin. Naatay may kaatubang. Or sa Tagalog pa, ang tanong ko sa iyo ngayon, meron ka bang mukhang maihaharap sa iba? Dala-dala mo ang pamilya na apelido mo. Amen? Kung meron man, dapat yung mukhang may kahaharap natin sa iba, ito yung mukha na mula sa Panginoon. Hindi yung matungkol sa atin, sa sarili natin. Posisyon, titulo, awards, achievements, kayamanan, kadami ng sasakyan, kagandahan ng bahay, or di kaya kinis ang mukha. Hindi yan yung may kahaharap natin, kundi mismo yung tinatawag na character. Okay? May dalawang bagay na may haharap natin sa mundo. Una is character, pangalawa is reputation. Character o reputasyon. Ang reputasyon, mao ni ang masulti sa ubang tao sa inuha. Sabta na to? Pero ang character, mao kini kung kinsa gyud ka atubangan sa Ginoo, masulti man sa uban o dili, pero mao ni kung kinsa ka atubangan sa Dios. Sabta na to? So dapat ang timailhan sa atong pamilya, dili mahitungod sa itong kaugalingon, kung dili mahitungod sa Ginoo. Kaya tungod, bisan kinsa pa ta dinhi sa kalibutan, kung dili man mailhan ng Dios sa ato ang kaugalingon sa atong pamilya, useless ang tanan. Okay? So karong kabuntagon, kung saon man nga ang atong pamilya, masulti nato nga puno na sa grasya, ug naatay maipabukha ngadto sa uban. Unang-una, kita dapat usa ka pamilya nga naay dungog. A family with honor. Kitang tanan musulti gikan sa tubangan ngadto diha sa layo. Muingon tang tanan honor. Honor. Dungog, no? Sa Bisaya pa dungog. No? Ang honor nagingon mismo ang Biblia sa Ephesians 6:1-4, though it is a very common verse, nagingon din children, obey your parents in the Lord, for this is the right thing to do. Honor your father and mother. This is a very important commandment with a promise, so that it may go well for you and that you may have a long life on the earth. But pasabot ang pamilyang adunay dungog, mo ni ang dungog pinaagi sa pagsunod. Obedience. Mga bata, let's start to talk with the children. Mga bata, or dili kami may tungod sa mga bata, kitang tanan naggikan man gyud sa pagkaanak. Tama o mali? Wala man kami gawa sa kalibutan nga gibunga ta sangkol, tama? O kita nagikan gyud ta sa atong ginikanan. But pasabot ang matag usa kanato nahigo kitang anak. Amen? So kitang tanan nga mga anak kailangan para nga hatagan nato og dungog nga gikan sa Dios ang atong pamilya, ato mismong buhaton ang obedience or ang pagsunod. Sa Tagalog pa, ang tawag nito ay masunurin. Ang honor na merong
masunurin. Mula sa pagiging masunurin. Kaya daghang mga bata karon dili na mutuman sa ginikanan. Okay? Tama, wasto ang pagsugo sa ginikanan. Pero dili na musunod sa ginikanan. Okay? And nagingon ang Biblia, it is to remind us, isip family, na mga anak, mga bata, yung dinhi, sunda ang inyong mga ginikanan diha sa Diyos. Diha sa Diyos. Okay? And yung dinhi, kay tungod mo kini ang tama nga buhaton. So kung kita nagsunod kita sa tama nga pagsubo or kasubuan sa atong ginikanan sa pamilya, but pasabot, mupod ni ang tama nga buhaton at tubangan sa Diyos. Okay? And ngayon din inyong atagan o pagtahod ang inyong amahan o inahan. Nag-ingon pa din gi-emphasize sa Biblia, mao kini ang pinaka-importanteng kasubuan nga adunay saad. Mga bata, kitang tanan, mga anak, bisan kita mga ginikanan na, mga anak ng gihapon ta. Nasabtan? Kita mismo, atong tahuron ng atong mga ginikanan. Dili porket nga naa natay naabtan sa kinabuhi, dili na tamutahod sa atong ginikanan. Amen? Nahuman na ta, nakatrabaho na ta, nakaranggo na ta, nakatitulo na ta, naa natay kaya sa Tagalog, may bitaw na tayo sa buhay. Dili pwede nga dili na magtahod sa atong ginikanan. Amen? Mag-bless ka man sa dili, pero ang pagtahod na kinasingkasing na ginabuhat nato sa ato ang kinabuhi. Nasabtan nato? Atong tahuron kay tungod mo ni ang pinaka-importanteng kasubuan ug kini nga kasubuan nga gikan sa Dios aduna ni say saad. Unsa man ang saad? Nag-ingon sa verse 3, so that it may go well for you, aron mahimong mamaayo kini diha sa inyo, and that you may have a long life on the earth, upang kayo ay magkaroon ng mahabang buhay. Hello? Unsa gani ang Bisaya sa unsa gay tawag sa bata nga dili mosunod? Badlongon. Ardedet, badlongon. Ha? Kung atong tanawon ang pulong nga badlongon, asa nagsugod? Bad. Tama? Bad, di ba? Oh. Ya kung magbad ka, asa padulong? Talongon. Lungon. Bad lungon. Sabta na to? Ano man? Nag-ingon mismo ang Biblia, saad kini sa Dios na kita nga mga anak, kung dili ka maghatag pagtawad sa atong ginikanan, dili ka makabaton og kinabuhi nga matiwasay og medyo taas-taas. Promise ka na sa Dios. Ang utana, ang saad sa Dios. Bakakon ba? Dili. Amen? Mga bata, halimbawa, tagaan nato og halimbawa. Naging unang ginikanan, anak, ayaw ka pag-drive og single nga motor, ayaw ka pag-drive og motor nga ikaw gikan sa pag-inom, tapos wala pag yung kay helmet, tapos wala kay signal light, wala pag yung kay side mirror. Ayaw yung pag-drive na, tapos gabi ka na muli. Karon, wa man naminaw. Ang iyahang karakter, padlungon. Ang naitabo, na-aksidente. Na-aksidente, worst comes to worst, ang naitabo, namatay. Padlungon. Masabta na to? Imbes ka naapay plano ang Diyos sa iyang kinabuhi, naapay katuyuan ang Diyos sa iyang kinabuhi, wala na noon na hitabo. Ano man? Nagbuot-buot man ta sa ato ang kaugalingon. But pasabot, wala na ito gisunod kung unsa ang dapat sundon o tumanon sa kinabuhi nagikan sa Ginoo. Masabta na to, mga higala, sa mga pamilya, na Buendia, para ni sa buwang tanan, di lang po ni para sa pamilya sa Buendia, iisan mo sa pay apelido na to, para yun ni kanatong tanan. Okay? At the same time, but pasabot nga, ang akong pamilya, naatay grasya, ug naatay maipumukha sa tanan, pinaagi sa dungog, ay tungod ang dungog, magbuha pinaagi sa pagsunod. Pagsunod, unsay tama, o ang pagtahod, mga bata, mga kaanakan, ato mismo hinumduman, na kung kita dili kakabulumutahod sa atong ginikanan, kung kita pod makabatunog anak, dili butat ahuron sa atong mga anak. Ingana lang nakasimple. Honor and respect begets the same. Respect begets respect, honor begets honor. Nasabta na to. At the same time, kini dako nga kasuguan sa buha ug naa ni say saad. Subuhaton nato. Everybody say yes kung ato ning buhaton at tubangan sa Dios. Yes. Yes, no?
sa kanato nga nag-yes, God bless kanato. At the same time, ang dungog, pinaagi pud ni sa ginatawag nga modelo o disiplina. A family with honor is an honor by obedience and an honor by model and discipline. So dili lang kanato nga mga kaanakan, mga ginikanan. Everybody say amen sa mga ginikanan, sa layo ug diri sa duol. Amen. Ingon ang Biblia, kasumpay lamang ini sa Ephesians 6, Ephesians chapter 6 verse 1 to 4. Nagingon sa verse 4, Fathers, do not provoke your children to anger, but bring them up by training and instructing them about the Lord. Pinisay ko na ako, mga ginikanan, hilabi na kanako ang mga amahan. Dili ninyo hagiton sa kasuko ang inyong mga anak, kundili inyo silang dadon diha sa pagtudlo o disiplina, mahitungod sa Ginoo. Hello? Hi! Kita nga mga ginikanan, labaw na kitang amahan, ano man nga, importante kayo ang amahan, kay kining amahan, sila ang gihatagan o responsibilidad diha sa Dios. It means nga, honor by model and discipline. Kita nga mga ginikanan, dapat mahimot ang modelo, maayong modelo, halimbawa, ngadto sa atong mga kaanakan, sa atong pamilya. Amen? Ano man, kay ningon dinhi, dili nato i-provoke diha sa kasuko, dili nato hagiton sa kasuko ang atong mga kaanakan. But pasabot ni Ana, kung saon man nato nga dili nato sila mahagit sa kasuko. Simple lang, ato silang tudluan, ato ipakita ang tama nga binuhatan diha sa ilaha. Kay kung kita mismo nagatudlo ta sa ilaha, pero ang atong binuhatan dili day maayo gihapon, and then, masuko ta sa ilaha, kay naatay ginatudlo, punuhay sa ilaha, well, ako na po silang ginatudloan nga masuko na ito ka nato. Masabta na to? Hello? Mga igala, ayaw lang tagkalain ha, kaya pulong mo ni sa Ginoo. Dili niya akong pulong, ayaw lang kong masuko sa kuha. Anyway, kung masuko po sa kuha, wala may mawala sa kuha. Okay? Isip mga ginikanan, dili na ito hagiton sa kasuko ang atong mga kaanakan. Okay? Ato silang tudluan ngadto sa kaayuhan, pinaagi sa pagkahalimbawa, pagkamodelo, nga adunay disiplina. Ingon dinhi, training and instructing them about the Lord. Nagingon ang Proverbs 22:6, train up a child in a way he should go, and when he is old, he will not depart from it. But pasabot, nasaktang bata pa kumakanakan, ato silang tudluan o disiplinahon ngadto sa kaayuhan. Kay aron inigdako nila, dili na sila mawala o dili na sila maligaw inigabot sa panahon. Nasabta na to? Magikan nila sa pagkabata. Start right and you'll end right. Okay? So ato silang tudluan ngadto sa maayong binuhatan. Mga ginikanan, mahimot ang modelo diha sa kaayuhan. Kay tungod ang atong kaugalingon, oni ang pinakadakong pagtudlo pod sa atong pamilya. Kita ang ginalantaw sa atong pamilya. And according sa study, 80 to 90% ang ugali sa bata, ang ilang ginasunod, ang ilang amahan. Kung unsa ang action sa amahan, mupod ang sundon sa bata hangtod sa pagkato. Kasapta na to? So atong indawaton. And let us be model and mahimutang disiplinado adto sa atong mga kanakan. Ingon dinhi, train and instructing them about the Lord. Sabot pasabot ani, tudluan nato sila mahitungod sa Dios. Kaayuhan pagkamatarong sa Dios. In short, isip pamilya, kailangan dili nato kulangon o kawangon na ang atong pamilya, ang atong mga kaanakan, dadto nato sila sa Ginoo. Hello? Eh kung dili nato dadto nato mga anak sa Ginoo, ang yawa mo'y mupalayo sila sa Ginoo. Okay? Dadto nato sila sa Ginoo, dadto nato sila sa simbahan. Na ay Sunday school, na ay service, tudluan nato sila unsaon pag-awit. Nasabta nato? Yes, dili tanan kabalo mo awit, pero ang kasing-kasing nga ay pagdayon sa Ginoo. Okay? Kanina samtang ga-observe ko, dili tanang mga bata nagahatag og pagtahod sa dihang adunay pagdayeg sa Dios. Okay? Mga higala o mga
co-parents, ginikanan man usab ko. Ato kini nga itudlo sa atong mga pamilya. Ang pagdayeg, ang pagsunod, ang pagsimba, paghatag tahod diha sa Ginoo. Okay? Mao kini ang sugo sa Biblia. Ato silang i-encourage, dasigo nato sila na mahimo silang sukod sa Ginoo. Dasigo nato sila na sila mo alagad usab sa Ginoo. Kung sila mo alagad sa Ginoo, dapat ning panalangin sa ilahang kinabuhi. And kung di nato sila dasigo nga mo alagad sa Ginoo, kinsa man nilang alagaran, alangan naman ang yawa o ang kalibutan. And that will be a big disappointment sa ato ang pamilya. Okay? So mga higala, mga clan na naadinhi, ang atong pamilya, kailangan pamilya kini nga adunay dungog. Dungog diha sa pagsunod, ug dungog sa pagkamodelo halimbawa, ug disiplina sa sulod sa panimalay. Pinakaulahi, unsa man ning pamilya nga dapat nga naa sa tuwa? From our team itself, a family with goodness. Ang pamilya nga adunay kaayuhan or kaayo. Sama sa akong isulti ganina, duha lang ang isulti sa atong pamilya. Pinaagi sa atong karakter o pinaagi lamang sa reputasyon. Kaya ang reputasyon, miingon ang ubang tao, buutan man na siya. Pero sa sulod sa atong panimalay, dili di ay. Sa uban lang nabuutan. Isabtan, maayo man ang tao. Then, miingon po nga, miingon ang uban nga dili na maayo. Pero importante nga sa sulod sa atong pamilya, dapat maayo ta pinaagi sa tabang sa Ginoo. Mga pamilya, dili nato kaya mahimong maayo kung wala ang Ginoo. Sa atong kaugalingon, dili nato kaya, ano man, makasasala ang tanan. Dili ka perpekto, wala po'y pamilya nga perpekto. Pero, kung atong ibutang ang Ginoo, sentro, ug mao ni ang dakong halaga sa atong pamilya, mao ni ang magbutang og kaayo sa sulod sa pamilya nato usab. Okay? A family with goodness. Mao ni ang kaayo pinaagi sa ginatawag nga oportunidad. Goodness by opportunity. Nagingon ang Biblia, Galatians 6:10, so then whenever we have the opportunity, let's practice doing good to everyone, especially to the family of faith. Akong binisayon, busa, kung kita aduna may higayon, ato mismong iensayo o buhaton ang pagbuhat o maayo ngadto sa tanan. Hilabi na sa atong pamilya sa pagtuo. Maliban lang sa pamilya nato, napuntay pamilya sa pagtuo. But pasabot, buhaton nato ang pagkamaayo. Usahay ng God, mag-take advantage ko sa atong pamilya. Usahay ko, ato mong i-chismis atong pamilya. Pasensya lang yun, pero ako gining isulti. Isip lang, ako na mismo na i-rebuke ng chismis sa sulod sa pamilya. Hello? Kay kining chismis, dili ni maayo. Yung ng Biblia, aduna tay higayon, ug ang Dios kanunay nagahatag og higayon kanato, aron mabuhat nato ang maayo. Uy, kanisikuan mo kay medyo kulot-kulot, no? Ato na nang ipalayo, kay dili na sa maayo sa sulod sa pamilya. Amen? Hello? Dapat dili mamuhay ang mga dili maayong ulong. Ang mamuhay sa atong kinabuhi isip pamilya, mga maayong ulong na makahatag o kadasig sa ato ang pamilya. Kasabtan nato? Tungod mo ni ang tinuod nga kaayo gikan sa Dios. Nagingon ang Biblia, ang English nga gisulti nga pulong is practice. But pasabot, dili bang kita kabaluan pero atong i-practice sa atong kinabuhi. Ano man, kung atong insugdan sa pag-practice, sa pag-ensayo, mahimo ni siyang habit. Sa Bisaya, mahimo siyang pinaiya. Hello? Amen. Muna nga sa uban or sa kadaghanan ng pamilya sa tibuok kalibutan, ang dili maayo, mahimong kinaiya. Ano man, gisugdan man, gi-practice man sa dili maayo. Pero, ang pagdasig gikan sa pulong sa Dios, dapat atong sugdan sa maayo, aron mismo mahimo natong kinaiyahan ang pagkamaayo. Amen? So mga pamilya, ato ning dawaton. O ang benepisyo ani, imuhang pamilya, ikaw. Ikaw po nga pamilya nga naa diha sa pagtuo. At the same time, ang pamilya nga naay kaayo, muni ang kaayo pinaagi sa responsibilidad. Una,
goodness by opportunity. Ikaduha, goodness by responsibility. Nakita na magyud ako, ginaakay-akay na magyud si tatay, no? Tatay, ano ni Simplicio? Simplicio. Lakpakan nato si tatay. Ano man, bisan idaran siya, inyo gyud siyang giagak padulong diri. Ano man, naanigikan sa Biblia. Nagingon ang Biblia, 1 Timothy 5:8, if anyone does not take care of his own relatives, especially his immediate family, he has denied the faith and is worse than unbeliever. Bisay ko na ako ha. Hello, diya sa layo o diri sa duol. Palihog atong kining paminawon pagayo. Nagingon ang Biblia, kung kinsa katong dili mo atiman siyang kaugalingon nga mga paryente, ilabi na sa iya mismong pamilya, iya mismo nagidinay, wala niya gihatagag dili ang iyang pagtuo ug labaw pasang dautan sa mga dili magtotoo. Hello? Sa ato mismo nga mga idaran, inuod lang, may tungod ni sa pamilya, kung basahon nato ang tibuok chapter din. May tungod sa pamilya, may tungod sa balo, o may tungod sa pamilya, mga uban na pamilya. So, ang encouragement gikan sa Biblia, ato mismo buhaton ang kaayo nga adunay responsibilidad. Okay? Buhaton nato, akuon nato ang responsibilidad. Ingani man guna. Well, saksi kami, bisan man sa pamilya sa simbahan, dinhi sa Manungol, o bisan man sa mga simbahan na among kauban diha sa Davao, simple lang. Muni ang dakong problema sa matag pamilya. Once matigulang na gani, pasagdan na. Hello? Mga higala, kung atong pasagdan ang atong pamilya, ang atong paryente, nga naaman ang tatay pamilya, mangyod kadili man na sa kataos kalibutan kung walay pamilya. But pasabot, ang matag ko sa kanato, natay pamilya, aron dili ka mag-inusara. But pasabot, kay tungod pamilya man ta, dapat magpinagdanay ta. Hello? Adunay pagtagad nga maayo, adunay pagtagad nga buhaton nato ang kaayuhan, pagtabang sa atong pamilya nga dili kaya ang iyang kaugalingon. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Dungog sa Dios sa inyong pag-agak ang Tatay Simplicio, no? Ipadayon nato ang maayong buhat. Responsibilidad nato na atubangan sa Dios. Ayaw na tanawa nga, ako ning atimanon, sa nalay isulti sa ubang pamilya. No! Ang imuhang pagbuhat sa pag-atiman, sa ato ang mismong mga parinti o pamilya, ibuhat nato na tungod mo ka na gikan sa sugo sa Dios. Amen? Kung may igsuon, simple lang, para matapos kita, ang pulong sa Dios, ginaagi diya sa inyong tema, pamilya, biyayang dapat ingatan. Pagmamahalang dapat alagaan. And pinaagi sa pulong sa Dios nga iyahang gihatag kanato karon, a family with grace is a family with grace. Ang pamilya nga puno sa grasya, mao ni ang pamilya nga adunay naw nga maipamukha ngadto sa kapiligban. Ug mao ni ang mukha nga adunay kaayo sa Dios. Okay? So mga higala, simple lang. Kita nga mga pamilya, masulti nato nga aduna kay naong, ay tungod aduna kay grasya gikan sa Dios. O nahitabo ni tungod aduna kay usa ka pamilya nga adunay dungog. Honor by obedience, honor by model and discipline. Disiplina sa atong pamilya. Because discipline starts from home. Dili nato pwede isisi sa ato ang mga teacher. Maging mga teacher din sigurado. No? Kaya ay, ma'am, di man nimo maipagtulo ako anak, dili. Ikan yun na sa sulod sa panimalay. Okay? Nana na sa bata, sulis na po na niya kung kahit sa ulo ko. No? At the same time, a family with goodness. Goodness by opportunity. Kaya tagan yun ang opportunity sa Ginoo nga mahimong ang mayo, subuhatan nato. Goodness by responsibility. Natay pamilya, ato silang atimanon, responsibilidad nato atong pamilya. Dili kay katong mga dili pa na kadugo, siya pa'y mo atiman sa ilang. Okay? Muna ang tinuod na kaayo sa Diyos. So mga kaibigan, ang biyaya ng Diyos na pamilya sa atin ay regalo po yan.
alagaan, mahalin, bigyang pansin, bigyang halaga, at lalong-lalo na, gawin natin sentro ang Diyos sa ating pamilya. Okay? Isip amahan, dili na ako kaya i-raise up ang akong pamilya. Pero ang Diyos, mo imutabang ka na ako, kung saan mag-raise up sa akong pamilya. Kita mga ginikanan, it is fine and it is okay. Dili na makababa sa atong mga ginikanan kung kita magkaubos sa Diyos. Kita po ng mga anak, dili mo na makabawas sa atong kaugalingon kung kita musabmitar o musunod sa maayong sugo sa atong mga ginikanan. Okay? So, muni ang tinuod nga maipamukha nato sa uban. Niyon sila nga, kumusta naman inyong pamilya? Rasa sa Diyos, okay kaayo. Ano man, tungod mo na sa Ginoo. Dili kung kumusta naman ka? Maura gihapon, kaluoy po. Pila na kayo? 7 years na clan reunion. Ang pangutana, kumusta naman ka? Maura gihapon. Muna-muna, nagpait, naglisod, wala ka tayo laing masulti, puro na lang negative. Ano man, sige mo tagsalig sa itong kagalingon. Hello? Pero kung magsalig ka sa Diyos, dili negative ang magawa sa baba, kundi positive. Amen? So mga idala, simple lamang kaayo. Sa ato ang pamilya, kailangan magsugod sa Ginoo. Kaya ang Ginoo ang naghatag ng pamilya. Okay? Dili nato may pasigarbo ang atong pamilya kung walay Ginoo. Pero kung ato lang ipasigarbo ang atong pamilya at tubangan sa Ginoo, at pasabot ana, wala nato ginatanaw ang Ginoo siyang gibuhat sa atong pamilya. Okay? So akong ginawag ang tanan. Una, para mahimong sentro ang Diyos sa atong pamilya, dapat naa si Kristo sa atong panimalay. Sama gani sa awit, kung si Kristo naa sa panimalay, masadyang balay. Pero kung si Kristo wala sa panimalay, sige ra nag-away. So simple lang, kailangan nato si Kristo. Adunay kalinaw, pagigugma o panaghiusap. Okay? So mabuhat nato na kung atong saligan si Jesus, udawato nato sa atong kinabuhi, isip panuluwas ug atong Dios. Kailangan nimo si Jesus. Kay si Jesus namatay dito sa krus, iyang gibayaran ang imong sala aron dili ka na maimpyerno. Gusto niya nga madala ka niya dito sa langit. Ang langit libre na, walay bayad. Isip pastor, dili ko tag-iyana. Bisan ang among simbahan, dili tag-iyana. Bisan kinsa din sa kalibutan, walay tag-iya sa langit kaluwasan, kung dili ang Ginoo lang. Ang bapat ni buhaton karon, salig ka o dawa ka si Jesus, kay mong manuluwas o gimong Diyos. Okay? Pwede mo kumuhangyo sa tanan, pwede tamo tindog kadali. Bisan diya kaninyong tanan. Mga bata, pwede na itong maundang kadali ang atong cellphone. Kay parte man mo sa pamilya. Okay ra, dili mo parte sa pamilya, nga dili mo apil sa paghiusap. Mga bata, ining cellphone, o po ni makadaot sa itong pamilya biya po. Pero dili man sa tanang higayon noon. But this moment, nanay, tatay, bata, kabatanunan, musalig ka karon kang Jesus ug dawaton nato sa atong manuluwas og Dios. Okay? Ayo pag una-una nga bata pa ka pastor sa kanalang musalig kang Jesus, inig ka nang mudako na ko. I tell you, isip testimonyo sa mong pamilya, iatagan kami og anak sa Dios, tulo lang sa kaanyos nga midugay sa kalibutan. Tuwa na sa Ginoo. Ut pasabot, dili ka tag-iya sa imong kinabuhi. Ang Ginoo pwedeng buhaon ang kinabuhi, bisan unsa ka pakabata, bisan unsa ka pakatigulang karon. Kung tapos na ang imong katuyuan sa kalibutan, mahanaw gyud ka sa kalibutan. Pero kung imong saligan si Jesus, dawaton nimo sa ram nga kinasing-kasing, makauban nimo siya dito sa langit inigabot sa panahon. Bata, kabatanunan, ayaw sayangi ang pagkakataon na dili ka mosalig ug mudawat ng Jesus. Kita po nga mga hangtong, mga tigulang, sa kanang pastor, kay likod pa man ko. Nindot pa man, wala pa ko'y arthritis, wala pa ko'y high blood, wala ko'y diabetes. Ayaw paghulat, ang kamatayon, bisan isang oras ang maabot. Ang pangutana lang, ana, asa ka maabot? Sa langit o sa infierno? E tungod sa salakit, yerno dito tanan madulong. Pero kay giluwas na ni Jesus, sa langit na mo ato kung kita mo salig o mudawat kang Jesus karon. Pwede kumuhangin sa tanan, pwede natin itaas ang atong kamot. Taas nato itong kamot, mga bata, kabatanunan, mga hamtong, sa inong surrender diya kang Jesus. Mag-ampo ta og commitment diya sa Ginoo.
Iduko na to itong ulo, iyong na to itong mga mata, ayaw tanawin mo katapad, kaya dili na niya maluwas, si Jesus lang. Sabay ka sa ako sa usap ka seryoso nga pag-ako, kadali lang ni, magagiyag mo sa imuha, ikasing-kasing lang ni mo ni. Sabay tang tanan, Jesus, salamat sa imong pagmahal.